Unsay style ra way for today's video bay mo netong style karon bay manguha tag tuyom kung bag-o pag adri sa tong video bay pa like and follow and share na lang ko sa tuang video bay. Salamat sa support bay. Nya nakita na ko kong amigo layo pa smiling na kayo sabay ka mangusta ba kay dugay-dugay kita nya kaya ngadhangan ta diri sa lubi kay murag na mga butong mga ayo ta diri duha pero murag madugay naman next time na lang ana man pod si idol nakuha. Unya diri sa una nakita na ko kung uyuan si Jason Statham power kayo nagpabukal ra dai ka diri Jason Statham buguan di ay nilungag daro nya pero wala mi nagdugay istoryanan nya bante nami kay para makaambak kami dito sa mukha nagtuyom bay lara mao na diri ang sandbar nara sa unahan pero tabtao pa man di pa nyo na makitaan. Mamis lang pugod diring area bay kay taga balik-balik gyud na ko diri bao ingon ani ba peaceful kayo samot na nang ingonan ang clouds. Kanang kalmado lang imong bitaw diri ba kay mingaw man slow mo lang ang imong oras diri dili para syudad na paspas kayo mo nang kahuna-una jud ko kailangan jud ko muli diri kay di ara nana ta sa kabatuan tamak-tamak na ta diri di lang jud ta kumpiyansa basig ma-slide ta wala ra ba siya char. Hait pud ni buyag ni mga bato diri sa muabay kini mo ginatamakan di pud ta kumpiyansa dapat magamping jud ta kay kabalo man ta na wala ta giampingan naunsa day ka. Pero ang tinuod ani naglikay ra jud migsugo ani duha kami ni Gabs Antoy power kay na kong igagaw dra kanang gitudlo-tudlo dito may manguha kay dili man ni underwater ato ang cellphone ibili na nato ni diri sa kabatuan ato ra ning isangit diri sa mga sanga unya ready to dive nami nakasuot na ng mga goggles na mo dra kay taw-taw na ni fast forward lagi na mong kuha mao ra jud ni mo ang nakuha kay minus pa maron kay wala pa bulan nya amo na nang giayag dra kay para mga tanggal na ng mga tunok-tunok ana kay kumatunok tan na wala ra bay replace sakit jud kaayo di ara to na nang gilimpyuan dira pero fast forward lagi ni mga on at pag maglimpyuan ni kay nahuman na maglimpyo mo ni siya drabay ato na nang testingan dira moingon de tagkaon nakalami ilang aning tuyong bay kay dagan siya og mineral content and everything. Pero wala mi nagdugay kay wala mi tubig uhaw na kayo kalayo balik na pud mi diri sa kabatuan di jud ta kumpiyansa kung di na siya mo reply wala na tay pag-asa nya diring dapita bay hapit na lang po sa tindahan kay palit ta og pahilis diri abay soft drinks kay pag abot na mo diri sa balay nanay giandam na nagbula-bula tuba kaon na pod. Bunal Gabs patay lami po kini mo ang chicken curry dra ay chicken curry fish curry day sausaw na to na dira sa kuan nya toslo na to na kamoto na to na luto nya butang ba sulbad. Salamat sa inyong paglantaw bay peace and love og dalaygon ng Diyos. Thank you.